Giduso nga ordinansa sa Sugbo mohatag og trabaho sa mga senior citizens. Dapat anunsyado sa detalye. Usa ka ordinansa karon ang giduso ni Cebu City Councilor Gerardo Carillo nga mohatag og kahigayunan sa mga senior citizens nga makatrabaho. Matod sa proposal nga 10% sa labor force sa usa ka kompanya ang kinahanglang igahin alang sa mga senior citizens. Apan kinahanglan pa nga usbo ni Konsehal Carillo ang maong resolusyon human kini gikwestiyon sa Hotels, Resorts and Restaurant Association of Cebu kon HRRAC. Matod ni Gina Roa sa HRRAC nga dili klaro ang provisions niini ug wala niini gikonsiderar ang ubang mga establishmento nga magkinahanglan og pisikal nga kusog. Gikwestiyon sab ni Konsehal Margarita Osmeña kung mo-apply ba ang 10% nga labor force sa mga senior sa tanang kumpanya, ilabi na sa mga karaoke bars o massage parlor. Base sa Section 6 sa ordinansa nga gipresentar sa Konseho kagahapon nga ang mga business establishments nga dunay 10% o mas daghan pa ang senior citizens nga naglangkob sa workforce sa usa ka kumpanya, mahatagan ang kumpanya og 2% deduction sa total annual tax due o payable niini ngadto sa city government. Human sa hearing kagahapon, si Konsehal Carillo nibutyag nga andam siya nga amindahan ang gitanyag niyang ordinansa aron dili kini mahimong requirement sa tanang kumpanya. Kini si Daryl Anunciado alang sa Sunstar Pilipinas.